Sa gusto magpa-install og smart lock doorknob, there mo ni Florencio Istolas. So na ay pastor. Ingani ra magtaod, guys. High-tech na ta karon, kaya mga kawatan. Karon naka-smart lock ara mohang balay bisan wayay kwarta ni nga balay. Okay, testingan nato. Ila ko risodyo ni. Isa kong lakan, guys. Oh, dili maabre ya. Lock, dili. Okay. Juni ayo sirad Lorenzo. Oh nan sirad ano pag kunidya. Okay guys, dapa another. Okay, ilak ko Juni, lock na to. Pwede ko mag doorknob dere. Kasi ito ikoan. Ito abrehan. Password man ingon ba lang to? Ito isa ra kay daghay mga ito nagkamoto. Lock. Ito brehan. Pero kung ito kasi gawas, another lock. Uy, gutra diri dyan dili na mo sira. Gutra lagi. Nawa ikaw. Ay magulay siya. Buot. Kung magpa-install mo gingani alirang Florencio Istolas kay Abtik si Jat. Charis. So ilak mo nilak si Jat, guys. So dili na ako pero ato abrihan. Ang pitong kuan gun card. Di mo lang pang sila isa. Sure, des tunga. Tunga. Wala na utro. Kahibaw. Na di mao ka balik Di mo ingon. na password o di na ko mo. Di na register. Dili do man ni. Wa ni na register. O wa ni Saan na. na ito Sa gi-register? register no. I-register nag-appeal. Ito ang nail dyan, ang medium. O, se. Iya ko mo di anak pwede mo